nga misakaron, atong iapil sa itong mapagampo, kining musunod ng mga katuyuan. Thanksgiving to St. Maria Goriti, Holy Trinity, Holy Family, and all the guardian angels, the gifts of life, the gift of faith, gifts of good health, other gifts and blessings, and for the granting of green card. Hallowed gikan sa VDS. Thanksgiving to Mother Perpetual Help, St. Anthony of the Padua, St. Rita of Kasha, hallowed gikan sa Laberta family. Misa pasalamat alang kang Mama Mary, Senior Santo Niño, St. Joseph, Irhin Sarigla, hallowed gikan ni Mr. and Mrs. Ernesto Lasag and family. Thanksgiving for all the blessings, the good health, and graces received. Hallowed gikan ni John Paul and Christine Maria Francisco and family. Misa pasalamat alang sa adlaw na tawhan ni Prince Joffy Abinido. Hallowed gikan ni Flory Marian. Misa pasalamat alang sa San Vicente, Mother Mary, Senior Santo Niño, and All Saints, hallowed gikan ni Jerry. Misa pasalamat alang sa adlaw na tawhan ni Jake Argabio, hallowed gikan ni Rovi Argabio and family. Misa pasalamat alang kang Senior San Jose, Mama Mary ug Senior Santo Niño, sa adlaw na tawhan ni Victor Bukikosa, sa tanang grasya nga nadawat o good health sa tibuok pamilya. Hallowed gikan ni Leonida Bukikosa. Petition for facility and recovery of June Alabarta. Hallowed gikan sa Alabarta family. Petition for personal intentions. Hallowed gikan ni Jerry. At usab nga yapil sa tumapagampo kining musunod ng mga kalag, ang kalag ni Jesusa, Chuduro, o sa tanang kalag sa Purgatorio, hallowed gikan ni Angeli Holst. Sa kalag ni Marcos, Maria, Victor, Fausta, Jofilo, hallowed gikan ni Rosa Gabrilio. Sa kalag ni Adoracion, Simplicio, Fortunata, Luciano, Francisca, ug sa tanang kalag sa Purgatorio, hallowed gikan ni Jose Francisco Lumapas and family. Sa kalag ni Mary Nelson Sergio, hallowed gikan ni Ivy Joy Valios. Sa kalag ni Aurelia Juanita Clement Teresita Macaria Demetrio, ug sa tanang kalag sa Purgatorio, hallowed gikan sa Kabahog family. Sa kalag ni Ruth, Clara, Sebastian, hallowed gikan sa Horolan family. Sa kalag ni Santos, Idiliso Senior, Daddy, Josefa, Iswena, ug sa tanang kalag sa Purgatorio, hallowed gikan sa Arong Anhagna family. Alang sa kalag ni Marina, Alden Risi, Dumilieta, ug sa tanang kalag sa Purgatorio, hallowed gikan sa Tanhay and Pipito family. Sa kalang ni Peter, Colomba, Librada, Esterlita, Elisa, o sa tanang kalang sa Purgatorio, hallowed gikan ni Mr. and Ms. Ernesto Lazaga and family. Sa kalang ni Rinaldo, o sa tanang kalang sa Purgatorio, hallowed gikan ni Gloria Baay. Sa kalang ni Susima and Sixta, hallowed gikan ni Jessica Briones. Sa kalang ni Emelia Crisostomo, John Ruel, Stephen, Jessamy, o sa tanang kalag sa Purgatorio, hallowed gikan ni Marmy Philip Solon. Sa kalag ni Wayma, Jesus Pipito Lilia, o sa tanang kalag sa Purgatorio, hallowed gikan ni Marmy Philip Solon. Sa kalag ni Wilfredo, Cipriano, Nera, Carmelita, Demetria, o sa tanang kalag sa Purgatorio, hallowed gikan sa Dimana children and family. Sa kalag ni Lucina Agustina,
o sa tanang kalag sa purgatorio, halagikan ni Flory Mariano, sa kalag ni Dio Henes, halagikan ni Ivy Jan Atis, sa kalag ni Apolinar, Leonarda Danilo Gina Lionel, o sa tanang kalag sa purgatorio, halagikan ni Jerry, sa kalag ni Eugenio, Chudoro, Eleno, con Eleno Jr., Lucia Esteban, halagikan ni Caridad, sa kalag ni Aida, halagikan ni Yuni and Will Flores. Alang sa kabus ng mga kalag sa purgatorio, ilabi na sa katuyuan sa tanang sakom sa servants of the suffering souls apostolate. Pagampo alang sa proseso sa kanonisasyon sa alagad sa Dios, halang dun Arsobispo Teofilo Camubo, palihog mang luhod. Sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Makagagahom o kanunay nga buhing Dios, ang imong grasya o ang gugma alang kanimo, mao ang naghimo sa imong alagad, halang dun Teofilo Camubo, sa paghalad siyang kinabuhi, diha sa pag-alagad kanimo, si pari o obispo, usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon, makanunayon sa pag-ampo, ug manghiyatagon sa gugma, alang sa kabos, ug sa mga nanginahanglan. Itugot ng iyang mga hiyas, maghatag sa tanan ug makanunayong panig-ingnan, ug makita sa simbahan, nga angay siya ibayaw sa kadungganan sa mga altar. Isip timaan si mong kaayo, alang sa pagpasidungog ni imong alagad, mapaubsanon kami nga liyupo kanimo, nga imong itugot kanamo, kining among gipangayo. Dinhi ibungat ang inyong pangayoon. Sa ngalan ni Jesucristo, among Ginoo, imong anak nga buhi og hari uban kanimo, diha sa kayosa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kangturan. Amen. Sa ngalan samahan sa anak og sa Espiritu Santo. Amen. Palihog mang lingkod. Sa
Sa ngalan, samahan, o sa anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo mana ka ninyo. Maanaw sab ka nimo. Mga isuon, maginulsol kita sa atong mga sala. Aruman dami na pagsaulog ng kanapulog upat na Domingo, sulod sa tuig. Nagakumpisala ko sa Diyos nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa kogdako uyamot sa unahuna, sa pulong, sa buhat. Sa wala pagbuhat, sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong sala, akong dakong sala. Busa nang amuyo ko kang Santa Maria, kanunayang ulay, sa tanang mga anghel, mga santos, o kaninyo mga igsuon, arinyo inyo kong iampo sa Ginoo nga atong Diyos. Kaluyan ta kita sa Diyos nga makagagahom sa tanan, pasailoon sa atong mga sala, daron ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios, himaya sa Dios, himaya, himaya sa kahitasan. Ukalait sa iyang mga tao, dinhi sa yuta. Ginoong Dios, langit nung hari, Dios amahan. Kagagahong sa tanan, nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadayi kami kanimo, tungod sa imo Dios, himaya sa Dios, himaya, himaya sa kahitasan. Ginoong Hesukristo, buktong anak, sa amahan. Ginoong Dios, kordero sa Dios, nga nagawag kang sasala sang kalibutan. Kaloy, ikaloy, kami. Ikaw nagalingkod sa tuho, sa amahan, dawata ang among pangamu. Sa Dios, himaya sa Dios, himaya, himaya sa kahitasan. Kay ka lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing hala.
Espiritu Santo. Diha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen, amen, amen. Magampo kita, O Amahan, pinagi sa pagsugot ni Jesu Kristo, imong anak ug sulugoon, imong gibangon ang usa ka kalibutan nga napukan palingkawasa kami sa sala, ug dada kami nga nasa kalipay nga walay katapusan, kiniya mong ipangayo. Pinagi sa among Ginoong Jesu Kristo, imong anak nga buhing hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Diyos nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Misulod kanako ang Espiritu sa Dios ug ipatindog niya ako. Unya miingon ang tingog kanako. Ipadala ko ikaw ngadto sa katawhan sa Israel, katawhan nga masupilo. Sila ug ang ilang mga katigulangan nagmasupilon kanako. Mga gahi silag ulo ug walay tahod kanako. Busa, ipadala ko ikaw ngadto kanila. Ug ingna sila nga kini ang gisulti sa Ginoong Dios. Sa ingon, masayod sila nga aduna di ay propeta diha kanila nga mutuo. Mutuo sila dili. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo Responsorio. Nagatutok ako sa Ginoo, nangalyo po sa iyang kaluoy. Nagatutok ako sa ko ang akong mga mata, kanimo nga nagalingkod sa trono diha sa kalangitan. Maingon nga ang mga mata sa mga sulugoon nga lalaki, nagabantay sa mga kamot sa ilang mga agalo. Nagatutok ako sa Ginoo, nangalyo po sa iyang kaluoy. Maingon ang mga mata sa sulugoon nga babae, nagabantay sa mga kamot sa iyang agalon nga babae.
sa ingon usab ang atong mga mata, nagatutok sa Ginoo nga atong Dios. Hangtod nga maluoy siya kanahato, nagatutok ako sa Ginoo, nangalyo po sa iyang kaluoy. Kaluoy-i kami o Ginoo, kaluoy-i kami, kay natakbaw na kami sa pagtamay, ang among mga kalagi puno pag-ahayo. Sa bugal-bugal, sa mapahitasun, sa pagtamay, sa taong garbuso, nagatutok ako sa Ginoo, nangaliw po sa iyang kalu. Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Korinto. Mga igsu, aron dili ako magmapahitason tungod sa daghang katingalahang mga butang nga akong nakita, gihatagan akog sakit nga gigamit ni Satanas aron paghasol kanako, aron dili ako magpagarbo. Sa makatulo, nagampo ako sa Ginoo nga iyang kuhaon kining sakita. Apan ang iyang tubag maukin. Igo kanimo ang akong grasya, kay musamot kalig-on ang akong gahom kun luya ka. Busa, gikalipay ko pag-ayo ang pagpagarbo sa akong mga kahuyang, aron maangkon ko ang gahom ni Kristo. Gikalipay ko ang mga kahuyang, mga panamastamas, mga kalisdanan, mga paglutos, ug ang mga kakulian tungod kang Kristo. Kay kun huyang ako, nan, ligon ako. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo man kaninyo, maanaw sa kanimo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaw ni ka, o Ginoo. Si Jesus mibiya niya itong dapita o mipauli sa Nazaret ngayang lungsod o mikuyog kaniyang iyang mga tinunan. Sa adlong ipapahulay, miadto siya sa sinaguga o nagtudlo sa mga tao. Daghan ang mga tao dito o sa ilang pagkadungog kaniya, nahibulong silang tanan. Busa ng utana sila.
Diin man niya hikatuni kining tanan, unsa mang matanga sa kaalam kining nabatunan niya, ugi unsa man niya paghimog mga milagro, dili ba siya mauman ang panday nga anak ni Maria, ugi isuo nila ni Santiago, ni Jose, ni Judas, ug ni Simon? Dili ba ang iyang mga isuong babay ani aman magdinhi magpuyo? Tungod ni ini, wala sila mutuo kaniya. Ug mingon si Jesus kanila, ang propita gitahod sa tanang dapit, gawas sa iyang kaugalingong lungsod, sa iyang mga kadugo ug sa iyang banay. Wala siya makahimog milagro dito, gawas sa pagtapion sa iyang mga kamot, niadtong pipila ka masakiton ug naayo sila. Natingala siya pag-ayo nga wala sila mutuo. Unya miadto si Jesus sa kasikbit nga balangay ug nagtudlo sa mga tao. Mga isuon ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Maglingkod sa makadiyot, maing hapon nga itong tanan, maing gabi, maing utto, maing buntag, maing hapon sa tanan nga nanambong nining atong live streaming mass gikan sa National Shrine of St. Joseph Parish, Mandawi City, Philippines. Aniya na kita sa ikanapulog, upat nga Domingo, sulod sa tuig. Din ang atong mga pagbasa, gikan sa unang pagbasa, gikan sa basahon ni Ezekiel, Propeta Ezekiel, ngani sa ikaduhang pagbasa, gikan sulat ni San Pablo, o sa atong Ebanghelyo, nag-isgot kini sa mga magsasangyaw, no, preacher. Sa unang pagbasa, si Propeta Ezekiel, no, San Pablo, sa kaapostol, sa mga hintil, mga atong Ginoo sa Ebanghelyo. Nag-isgot kini sa mga magwawali sa pulong si Ginoo, ang ilang bukasyon o misyon. Si Propeta Ezekiel o ang atong Ginoo, no, atong mapalandong karong Domingo ha, ang ilang mga kasinatian isig ka magsasangyaw sa pulong sa Ginoo nga dili day puno, puro hayahay ang ilang kasinatian o pag, sa ilang pagkamagwali. Lisod kaayo ang kinabuhi sa usa ka magsasangyaw sa pulong si Ginoo. Kaya sa unang pagbasa, si Propeta Ezekiel gipadala si Ginoo ngadto sa mga tao nga masupilon, nga gahi ug ulo, masinupakon si Ginoo. Nasinati niya ang kasakit, pag-antos, kalisdanan sa iyang pagsangyaw. Mato pa sa unang pagbasa, nagingon ang Ginoo kaniya, ipadala ko ikaw ngadto sa katawhan sa Israel, katawhan nga masupilon. Sila ug ang ilang katigulangan nagmasupilon kanako, mga gahi silag ug walay tahod kanako. Busa ipadala ko ikaw ngadto kanila ug ingna sila nga kini ang gisulti sa Ginoong Diyos. Sa ingon masayod sila nga aduna di ay propita diha kanila, mutuo sila dili. No, gipasidan-an na gyud si Propeta Ezekiel nga sa ako, sa imong pagwali niya dito, nga gahi ra ba nag-o, masupilon, masinupakon, doon na gyud masupak nimo, mag-expect yun ka, magpaabot yun ka nga dili tanan, mutuo nimo. No? Doon na gyud persecution, opposition, rejection sa mga magwawali, no? Dabi na nimo. Munang sa basahon ni Propeta Ezekiel chapter 33 verse 30 ngadto 33, no? Ingon ang Ginoo, ang Ginoo miingon kanako. Tao, ang imong katawhan nagisgot bahin kanimo diha sa mga paril o sa mga pultahan, sa mga balay. Nagingnanay sila. Ngari o pamati sa giingon sa Ginoo, magpanon sila nga manganha kanimo, ingon nga akong katawhan, ug mamati sila sa imong isulti, apan dili sila mutuo ni ini, dili sila mutuman ni ini.
sa ilang sinultihan, magpatuo sila, nga dako sila gugma kanako, apan ang tinuod mao, nga gipalabi nila ang ilang kaugalingong kaayuhan, alang kanila, daw sa ikaw ka mag-aawit, nga nag-awit o awit sa gugma, anindot o tingog, o maayo mo tugtog sa alpa, kay sila igo lamang mamati kanimo, apan dili mutuman sa iyang sa imong isulti, apan kining gipanagna ko matuman gayod og makailaon niya sila nga may propita diha kaniya, may propita diay diha sa ilang taliwala. No, mahulagway na to nga so wala pa ganyan siya magwali nga to sa katawhan sa Israel, gipasidanan na gyud sa Ginoo, no, nga supakon gyud ka ang imong pagwali, kanang dunag yung mga tao nga mo maminaw lang sila pero dili mutuman, no, pait kaayo ang kahimtang sa magwawali, nagyoy mga kon makaingon ta nga seemingly there's a failure, no, pero nganong musupak man ang mga tao, nganong masakitan man ang mga tao, ano dili man sila mutuman, igo sang mamati ngano man tungod kay ang magsasangyaw ang mga propeta, apostolis, nagda sa pulong sa Ginoo, o ang pulong sa Ginoo mo kini gitawag og tambal nga sa atong pagka makasasala kita mga samaran, munang muato ganita og ospital, masamad ta ningon ta dok, nasamad man ko dok, magpatambal unta ko nimo ingon ning doktor, sige atong tambalan mi kani dako-dako ning samara, atong hunaran ha, atong tambalan, nitambal yung doktor, may yung kanga, uy, yung dok-dok, sakit-dok. Ingon na yung doktor, unsa man, ganahan kang maayo, o di, o ganahan ko dok, maayo dok, ganahan ko. Ala, agwanta ha, bisag sakit ning tambala, agwanta. Muunin hitabo sa mga Hudiyo. Nga sa ilang pagkadautan, sa ilang pagkamakasasala, nagsimba silang mga Diyos-Diyos, nagdaog-daog sila sa mga kabus, wa nila tumana ang kasabutan sila mga katigulangan, wa nila tumana ang mga kasuguan nga gibilin sa Ginoo nga to kang Moises, nahimo silang samaran silang pagkadautan. Munang si propeta Ezekiel ipadala sa Ginoo aron pagtambal, pag-ayo sa ilang samad sa pagkadautan. Muna ang mga propeta ipadala sa Ginoo, bahalag maminaw mo, bahalag di mo maminaw, bahalag dili mo mo mutuman, bisag maminaw mo dili mo mutuman sa ilang gisulti, protiman eh nga makahibaw ang mga Israelita nga naay propeta diha taliwala kanila, pagpasabot nga bisan kamo mga samaran, mga daotan, pero andam ang Ginoo sa pagtambal ninyo na ang propeta taliwala ninyo. Ipaabot mo sa Ginoo, kanusa mo balik, kanusa mo ganahan, magpaayo, magpaalim sa inyong samad, sa inyong pagkadaotan. Napasabot ang Ginoo nga, bisan pa sa atong pagkadaotan, andam siyang muhigugma kanato, andam siyang muayo kanato, andam siya nga mudawat kanato. Mungkin ipasabot sa Ginoo, bisag dili mo maminaw niya pero naa siya, andam siya kanunay, magpaabot siya, kay ang propeta ang magwawali, ang magsasangyaw, nagpresentar ka na sa gugma sa Ginoo, sa pagkatinuod pinangga magyuta sa Ginoo at pagpakan ng Ginoo, no? Kay siya nagpadayag ka na to na bisan sa atong pagkadautan, sa atong pagkasamaran, huwag kita biyae sa Ginoo. Munang iyang kita gipadaan niya mga propeta. Munang si San Pablo sa ikaduhang pagbasa, iya sa nasinati ang kapait sa iyang naagian. No, mato pa ni San Pablo, iyang suwat, ikaduhang suwat nga to sa taga-Korinto, no, si kan
letter of Paul to the Corinth, chapter 11, verse 23 to 26. Matod pa ni San Pablo, makadaghan ako mabilanggo, daghan pangbunal ang nihaguman ko. Makalima ako pahamtangig, 39 kalapdos sa mga Hudiyo. Makatulo ako natiguha sa mga Romanhon. Og makausa ako batua. Makatulo ako makasinatig pagkalunod. Og makausa gianod-anod ako sa tubig sulod sa 24 ka oras. Sa daghan kong mga panaw, giagian ko ang mga katalagman sa baha og sa mga tulisan sa mga isig ka Hudiyo og sa mga dili Hudiyo. May mga katalagman sa mga syudad, sa mga kalasangan og sa mga katawhan sa kalawran og sa dili matuod nga higala. Dunay mga maluibon nagtraidor kaniya, no? Muna sa iyang pagka magsasangyaw si San Pablo, naagian niya mga kasakit, yang giantos ang tanan, tungod kay siya nahigugma kang Kristo. Niya ang iyang gidala pulong si Ginoo. Niya mato pa sa basahon sa Hebreo, chapter 4, verse 12, kaya ang pulong sa Diyos, buhi o gamhanan, o mas hait pa kay sa bisan, unsang espada, nga duhay suwab, modulot kinig hangtod sa kinahiladman sa kalag o sa espiritu, hangtod sa dapit diin nag-abot ang lutahan o ang kauyukan. Nag-usisa kini sa mga tinguha o unahuna sa kasing-kasing sa mga tao. Ama o din ni rason, ngano ang mga tao masakitan sa pulong sa Ginoo kaysama din siya kahait sa duha ka sa hait sa suwab madunay duha at espada madunay duha ka suwab, no, mulagbas ato kasing-kasing sakit. Munang ganahan kita magpaayo ato lang gyud ning dawaton, no, dawaton ang kasakit. Munang si San Pablo kay ganahan magyud siya madasigon siyang ang mga tao maluwas, no, daghang mga tao ang mabalik sa Ginoo. Giantos ni San Pablo ang mga katalagman, ang mga paglatos, ang mga kasakit aron lang daghan maluwas, no? Gihimo sang instrumento sa Ginoo. Magpasalamat sa tani San Pablo, no? Atong pakpakan San Pablo kay siya isip magsasangyaw yang gitahan ang yang kinabuhi aron daghan ang maluwas. Nag-antos siya, nalunod siya, naglungoy-langoy sa dagat sus 24 ka oras tungod kay nalunod sila, no? Ya daghang isang naagian gitulis pa siya sa mga Hudiyo isip ka dili mga Hudiyo. Pilitin naghana yun niya mga pag-antos nganuman tungkol siyang dakong gugma kang Kristo. Dakong gugma sa isig ka Kristiyano, no? Nadaghan na itong mga tao nga gusto niyang luwason. Unya, mato pa sa Salmo chapter 107 verse 20 to 21, giayo niya sila pinaagi sa pulong lamang o giluwas sila gikan sa kamatayon. Angayong magpasalamat sila sa Ginoo tungod sa gugma niyang walay paglubad, tungod sa katingalahang mga butang agihimo niya kanila. Sa ato ebanghelyo, nasinati sa Nisos nga siya gisalikway, nga ang Ginoo miadto siyang lungsod nga gidak-an ito sa Nazaret uban sa mga tinun-an. Unya, nabantog na nga siya muhimog milagro, nagbuhat og katingalahang mga butang. Pero sa dihang misulod siya dito sa sinaguga, nagwali sa dito. Ibisunta, daigon si Jesus iyang mga parientig, mga higala. Ibisunta, mo patugbaw silang mga pulong sa pagdaig o pasalamat. Ilan na nung gikasuyaan. Ilang gisalikway si Jesus. Nangutana hinoon sila. Diin man niya hikat-uni kining tanan. Unsa mang matanga ang sa kaalam, kining nabatunan niya. Pag-isalikway nila sa Jesus, di sila kadawat nga ang usa ka tawo nga sama nila nga kabos nga panday, no, nga maayo na musulti magbuhat og milagro, di sila kaako, di sila kadawat. Gikasuyaan nila sa Jesus, ikasinahan mo ni pait kaayo nga kung masina kita sa itong isi ka tawo doon na mugawas kining kasina
ang tao nga wagi buhat nga daotan, nagbuhat og maayo, imong daoton kay imong gikasinahan. Imis na sinso, nilambo na sa negosyo, nilambo na siyang pagkatao, pero imong birahon. Bisag wagi buhat nga daotan, imo siyang tungod kay imo siyang gisinahan. Imis unta imong daigon ng Ginoo, imis ato siyang pasalamatan kay naghimog sakripisyo, imbis unta ni asinso, ni lambo, pero tungod kasina, imo siyang gibira. Muni, sala ni siyang kasina. No? Envy is one of the seven capital sins kay wala ta maka-recognize sa kamaayo sa Ginoo nga biduyog sa sakripisyo sa mga tao. No? Munang kinahanglan gyud ning basulan, no, kining sala sa kasina o kuan kining kasuya, no, una nining tulo ka mga pagbasa ang nindot kayong punto nga wa gyud tabyae sa Ginoo bisan sa tong pagkadaotan, sa tong pagkamakasala, gipadad-an gyud tag magsasangyaw nga magpahinumdum kanato nga duna kita Ginoo nga nahigugma kanato nga andam sa pagdawat. Kung kita maminaw siyang mga pulong, kung kita magbasol sa itong mga sala, kung kita mag-usab sa itong kinabuhi, na ay mga gipadala sa Ginoo. Arong pagdawat ka nato, pagpahibao, nga gipangga kita sa Ginoo, bisan pa kita nalayo niya, gipaabot niya, mababalik ta niya, wata niya pasagdi. No, gipangga kita sa Ginoo. Muni rason nga ang Ginoo nagpadalag mga propeta, mga apostoles, nga iya kitang gisangyawan, iya kitang giwalihan, aron mabalik yun ta niya. Mabalik ta sa iyang sabakan, kay kita pinangga kaayo sa Ginoo. We are made in the image and likeness of God. Busa, manindog kitang tanan, no? Mag-ampo kita nga sa Ginoo, nagatuo kami sa saka Diyos, ang amahan, magkagagahong sa nga tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta, bukang Jesucristo yung buktong anak, Ginoo nato, gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak Santa Maria nga Birhen, gisakit sa ugo ni Poncio Pilato, gilangsang sa cross, namatay, gilubong, mikunsat sa mga nangamatay, sa ikatulok adlaw na banaw, gikan sa mga minatay, bisaka sa langit nang galingkod sa tuo, sa Diyos Amahan, makagagahom sa ngatanan, gikan dito, mubalik sa rumpagukom, sa mga buhig sa mga minatay, nagatuo ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitas mga santos, sa kapasahiluan sa mga sala, pagkabanhaw sa lawas kinabuhing way katapusan. Amen. Masaligon sa kaluoy sa Dios, budangop kita ngadto sa tumahigugmaong amahan, dalang ato mga pag-ampo alang sa tanan nga nanginhanglan ug maingon kita, Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga nangulo sa simbahan magpadayon sa ilang pagsaksi sa gugma ni Kristo alang sa tanang katauhan. Magampo kita. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga sila nga nang limbaso sa ilang pagtuo o gilutos tungod sa ilang pagtuo, malig-on pinaagi sa grasya sa Dios o makaangkong o bagong paglaom, magampo kita. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga sila nga nakasinatig panaugdaog og pagpanghadlok, makaangkon og kaligun sa hunahuna og kalinaw sa kasing-kasing, magampo kita. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga sinalikway, mga masakiton, ilabi na ang may ikamatay nga balatian, makaila og makasinati sa paghupay o pag-alima sa Ginoo,
magampo kita. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Ngay mo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumut, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga ang tanang nangamatay, makadayon na dito sa langit nung gingharian, diin wala na'y kalisdanan ug pagpanglutos, Hinuon, mahingpit diha kanila ang grasya sa Dios. Magampo kita. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Mapo ang aurong Dios, dungga ang among mga pag-ampo, itugot nga mas mahaduol kami nga kanimo matag adlaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Unsay among dalhon Ginoo aron ihalad namo kanimo, puno ikaw Ginoo sa gugma alang kanamong makasasala. Amahan ang tanang ani akanamo, Amahan nagagikan sa imong mga kamot, busa among ihalad king mga gasa alang kanimo. Amahan ang tanang ani akanamo, Amahan nagagikan sa imong mga kamot, busa among ihalad king mga gasa alang kanimo. Ay suon magampo kamo arong ako yung sakripisyo. Dawaton ta sa Dios Amahan, magagagahom sa nga tanan. Dawaton nanta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tungkol kapuslanan ug istibuok niya santos nga simbahan. O Ginoo, kining gasa nga gihalad alang sa himaya sa imong ngalan, maglimpyo unta kanamo ug magdugang pagdala kanamo nga nasa kinabuhing dayon pinagi ni Kristo among Ginoo nga buhing hari. Hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maana ka ninyo. Maanaw sab kanimo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amunang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Diyos nga tunhay magagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay ug sa tanang dapit, kinakita namong imong walay kinutubang gahom. Diha sa imong paagi sa pagpangluwas, mianhi ikaw ron pangluwas ka namo. Pinagi sa gahom sa imong pagka-Dios. Apan mao'y imong pagbuot nga maluwas kami, pinagi sa usa nga sama ka namo.
gisalikway sa tawang pagpakighigala kanimo. Apan ang tao mismo mo'y naguli niini ka na mo, pinagi ni Jesucristo among Ginoo busa. Uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya. Duyog silang walay hunong pag-awit. Santo, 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 nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong ima. Santos gid ikaw, Ginoong tuboran sa nagasantos, ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos ang mga gasar mahimo kanilang kanamo nga lawas sa dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit siyang gugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas, mihatag ni ining ato sa mga tinunan og miingon dawata kini ninyo matanan o kana kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alam kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanyang pag-usab. Mihatag ni ining adto sa iyong mga tinunan ug miingon dawata kini og Panginoom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo na matay, si Kristo na banaw, si Kristo mo balik ngani. Aron paghandom sa kamatayon, pagkabanhaw sa Kristo, nagahalad kami kanimo amahanin ang pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan, nagapsalamat kami kanimo. Tungod kay mo kaming giisip ngayon nga mga tubang mo alagad kanimo, himoa nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo, inamdumi Ginoong imong simbahan sa tibuok kalibutan, himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo ug sa tanang mga pari. Inamdumi usab ang among nga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy ikaming tanan, himoa kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni Señor San Jose sa mga apostoles tanang mga santos nga nagatuman sa imong kaubuton latas sa katuigan uban kanila
Amo ikaw nga daigon, ug amo ikang himayaon, pinaagi ni Jesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya gihatag na ganimo magagagahom nga amahan niya sa gayusa sa Espiritu Santo ang tanan dumugog imaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa amahan at tungawito ng mga pulong itulungan natin ni Jesu Kristo at manunubos amahan na mo kanak sa mga langit pagday ko ng imong alam muabot ka na mo ang imong ginhari at tumalang imong pagbuo dinhi sa yuta maingon sa langit ang kananon mo sa matag adlaw ihatag ka na mo karong adlawa upasaylo ang kami sa among mga maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagasalangan amo ug dili mo kami tugyan sa panulay inunuan wasang kami sa dautan mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan hatagi kami sa kalinaw ning panahon aron dinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sanog milayo sa tanang kasamo. Samta nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian ang gahumugang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesu Kristo, nangingon ka sa imong mga apostoles ang kalinaw ibilin ko ka ninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko ka ninyo. Ayaw tanawang ang mga salangon ninyo ang pagsalig sa imong simbahan. Uksibos imong kaubuton at tagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi o hari hangtod sa kahangturan. Kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa ka ninyo. Maanaa sa kanimo. Karon ipakita ang timaan, tumpag ka managsuon ang panagdait na aking tanan. Peace and love. Kordero sa Dios nga nagawag ka sa sala sa kalibutan kaloy kami. Kordero sa Dios nga nagawag ka sa sala sa kalibutan kaloy kami Kordero sa Diyos nga nagawag ka sa sala sa kalibutan
kalibutan. At tagi kami sa kalihinaw. Mga isuon mo kini sa Isus ang kadiro sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang gidapit alang sa bangkiti sa Ginoo. Ginoo, di ko angay ang kulot kanimo, pamulong lamang. Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Kini ang akong handumana.
magampo kita. O Ginoo, dili unta kami mahunong sa pagdaig kanimo tungod sa kabuhong sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo dinhi ni Ekaristiya. Kini among ipangayo binagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga pahibalo, una, ang atong second collection karon alang sa urgent repairs and needs of the parish. Usbon ko ang atong second collection karon alang sa urgent repairs and needs of the parish. Ikaduha, ang atong second collection alang sa Obolum Sancti Petri kung St. Peter's Fence ni atong June 29 o June 30 niabot og 24,906 pesos and 50 centavos nga atong i-remit sa Economos. Salamat sa inyong kamanggihatagon. Ikatulo, ang Psalmist Ministry nag-awhag kung kinsa gatong buot na mamahimong salmista nga andam sila nga modawat og bag-ong aspirants. Palihog og duulang sa opisina og pangitaa si Gina para paghatag sa inyong full name og contact details. Ikaupat, karong Hulyo 7, Domingo, magsugod ang Novena Masses alang sa Our Lady of Mount Carmel dinhi sa atong shrine pagahimuon kini matag alas 4:30 sa hapon. Ikalima, nagahangyo gihapon sa inyong suporta sa ongoing repainting sa atong simbahan. Sa katapusan, ang pamilya og kaminyoon giataki. Isip madasigon ng mga Kristohanon, kinhanglan kitang mubarog aron mapanalipdan ang mga miti sa kaminyoon nga gipasabot nga usa ka malungtaron nga sagradong panaad sa pagpanalangin sa atong mga pamilyang sugbuanon. Gihangyo kanamo nga una, hibaloi ang mga isyo o pagkat-on sa pagtulunan sa simbahan pinaagi sa pagbasa sa primer. Dili sa diborsyo, oo sa kaminyoon. Ikaduha, paghimo o kongkritong pagpadayag sa imong baruganan sa pagtuo, pinaagi sa pagperma sa signature campaign nga himuon karong Domingo. Ang atong Commission on Family Life maoy mangulo ni ining maong kalihukan. Ikatulo, atong iampo ang atong mga leader, ilabi na ang Senado nga magiyahan sila sa Espiritu Santo sa pagdesisyon ni ining balaudnon bahin sa hingpit nga diborsyo. Og sa katapusan, maninguha kita sa pagpalambo og malipayong kaminyoon og pamilya nga makalahutay sa pagsulay sa panahon og kasakit. Kay kini mao ang labing dako nga pagpamatuod batok sa diborsyo. Kanunay natong hinumduman ang pamilya nga nag-ampo nga magkauban, magpabilin nga magkauban. Busa sa ngalan sa atong Arsobispo sa Sugbo, Jose Palma, naghangyo kami kaninyo nga mupirma alang sa atong campaign No to Divorce, Yes to Marriage and Family. Anaa sa gawas ang atong mga volunteers nga mo-guide kaninyo. Daghan kayong salamat gikan sa the team of pastors. Ang Ginoo mana kaninyo, maanaw sab kanimo,
dalangin kaninyang Diyos nga mga gagahom sa tanan ng amahan ang anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, tundanon ng kalinaw, gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Bless the Lord, O my soul. Bless the Lord, O my soul. Let all that is good in me bless His holy name. Bless the Lord, O my soul. Bless the Lord, O my soul. Let all that is good in me bless His holy name. May gabi kanatong tanan.